Ito na guys, ito na harvest na to guys. Oh, di ba dagko kayo? Yan na guys, kaya ito na ning hugasan. Kumubalik na pud mi dito sa lungsod. Guys, dito ako sa kuano sa among balay karon. Dito sa bundok. Atong doaw ni atong balay kay dogi nang walay tao. Pero mabalik kami dayon guys. Tanaw lang ko diri sa among bisitahon na akong among tanom. Ito guys, oh, ang tinanong na kong kamote guys. Oh, basta managingon guys kung basta may tanim, may anihin na guys. May akong gitanom guys, diba? Kakaon na ta. Ano kung kuan guys, kung giari diri. Hindi kami sa among balay kay dugay na siyang wanang maduaw. Ano kung gitanong nga kamuti. Pila ra gud ni siya kapunuan. Nya, man akong nakuha guys. Oto guys, oh. Hindi pa guys. Ayan, di ba guys? Oh. Basta magsipag lang guys, mayanihin ka talaga, di ba? Ito guys, oh, ito kamutihan ko guys. Hindi lang nato hotdog kuha guys. Magkaot ng dagsakto na tong lutuan ba. Ito kamansi na mo guys. Dagko na siya guys. Ito ang kamuti guys. Dito lang ito hotdog kuha guys. Wa na ko'y balikon. Ayan na ko'y punuan guys. Oo, diba? Dira guys. Tanindari on dito rin. Libre na pa niya po nito guys.